Tabi lang mga kapuso, sanglit sensitibo ang musunod nga balita sa Coronadal City. Napalgang brutal nga gipatay ang usa ka mamaligyaay og isda kinsa ana sa drugs watch list sa barangay. Samtang sa kasigbit nga barangay napalgang patay sab ang usa ka 51 anyos nga babae nga magtulo ka adlaw nang missing. Nakaalerto si Efren Mamak. Nagbuyod nga dunay dakong samad tinigbasan sa ulo diyang napalgan kining usa ka lalaki sa kasagbutang bahin sa Purok Kings 1, Barangay General Paulino Santos sa Coronadal City pasado alas 2 Miyerkules sa kadlawon. Apan pipila ka metros ang gilayon, napalgan sab ang naputol nga wala nga kamot niini. Nasuta nga ang biktima, usa ka fish vendor, 41 anyos og residente sa Purok Masagana sa maong barangay. Sa investigasyon sa PNP, posibleng gitigbas patay kini sa mga kaila nga dunay kalambigitan sa ilegal nga droga. Dakpunon na unta matud pa ang biktima tungod sa kalambigitan sab niini sa ilegal nga droga. Padayon ang hot pursuit operation sa PNP batok sa mga responsable sa pagpatay sa biktima. Upon further validation po sir and coordination sa barangay is nasa watchlist po siya ng barangay GPS and at the same time nasa target list po siya ng ating City Drug Enforcement Unit. Paumanhin po ulit sa pamilya po o sa kaanak ng ating victim. Although ganito na po ang nangyari, nasa target list din po namin siya. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Samtang napalgan sa tunga sa sapa ang patayng lawas sa 51 anyos nga babae sa Sitio Mani, Barangay Taplan sa Coronadal City pasado alas 10 Martes sa buntag. Ang maong biktima kinsa residente sa Purok Tribal Village sa maong barangay, wala matud pa makauli sa panimalay niini niadtong Biyernes. Apan wala kini na report sa bana sanglit naanad na kini nga usahay tigdugay sab mouli kung muduaw sa mga kabanay. Sa pagkiginabi sa PNP sa ugangan sa biktima, nagpasidaan na kuno kini nga dili maligo sa sapa kung 10 oras sa gabii. Apan posibleng wala kini nagpatuo dayon naligo og nalumos. Ginakumpirma sab sa PNP ang ginaingon sa kabanay nga duna kini daang problema sa pangisip. Padayon pa ang investigasyon sa PNP. Apan kung dunay foul play, Kung meron man pong posibleng foul play, wala po tayong ibang iimbestigahan kundi ang husband po. Bakit hindi po niya ni-report na nawawala po ang kanyang asawa? ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Luyo sa maong mga insidente, nipasalig ang PNP nga isolated cases lang kini ug hugot ang seguridad nga ginapatuman sa syudad. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.